Daghan man ang gibato kang kanhi Presidente Ferdinand Marcos Sr. Apan, kining komunidad dinhi sa Bagua Playa, mibarog. Tungod kay usa ka asosasyon ilang gihatag niadtong 1978. Gitawag kinig Bagong Lipunan Community Association. Ubo sa Ministry of Human Settlement o gitagaan og pabalay ang 50 ka mangingisda, gitagaan og lantsa, gitagaan og baboy, gitagaan og manok, o gitagaan pud sila og ilang kaugalingong mga panimalay. Kung kaniadto nindot kaayo kining mga balay, atong silipon. Pipila ka dekada ang milabay, unsa na ang nahitabo sa mga beneficiary sa Bagong Lipunan Community Association. Tara! Ayo, may buntag. Ma'am, pwede ko mo sulod? Mao ba ni ang original nga bliss nga balay? Oo. Pasudla ko ha. Salamat ha. Ma'am, unsa ning balay nimo? Kang Marcos, kang Imelda yun yung project. Oo, nya. Amuyo mi dire. Kung mama mo kung papa, anak na malang ko. Sa una jud, baising ko ang kuan niya day nagsigwinta. Nya wala. Karon nga presidente na si Marcos. Unsa imong gibati? Ay Ang anak. nalipay oy. Dako mo siya kitabang sa mua, niyang mama papa. Akong nakaila si Manang Marilu Manlapat ang tag-iya sa usa ka balay sa Bliss kun Bagong Lipunan Improvement Sites and Services nga hangtod karon mibarog pa ug iyang gisaysay kanako nga masakitan sila sa panahon nga BIB-ayon si late President Ferdinand Marcos Sr. Kini ang malipayong mga residente sa Bagong Lipunan Community Association nga nahimutang sa Bagua Playa ning Dakbayan sa Davao ang unang benepisyaryo sa housing project nga gitawag og Bliss, ubos sa Ministry of Human Settlement. 50 ka mananagat ang gihatagan og balay ug bayaran lang sa katiran nga 25 pesos ang bulan ug kay mitaas man kini miabot og 50 pesos. Kay ang ilang mga balay nagkantidad og 15,000 pesos samtang ang naisemento nagkantidad og 25,000 pesos. Ug duna pay kondisyon, mubayad lang kung dunay sobra ang ilang kita sa ilang panagat kung makapalit na sila sa ilang bugas ug pagkaon alang sa ilang pamilya. Hinungdan nga daghan kanila ang wala makabayad ug bisan pa man niini gihatag kanila ang balay ug yuta. Kanhi nagpuyo ang mga pamilya sa Daplin sa Baybayon ug sa panahon ni kanhi Davao City Mayor Luis Santos gikulokar sila pinaagi sa Bliss. Gipasanginlan man si Marcos Sr. nga nangawat sa kwarta sa panudadan sa nasod. Apan, alang kang nanay, sa ako lang kabahin, kung ingon man, kurakot ka ni siguro gipangbalay sa mga pobre, mo naman siguro na wala na mayad, mo na siguro ingong kurakot. Punta masayon ba? Basta mo ra ang kuan ipangbalay, kadagan ani mga bliss. Sa una kami kompleto may dire ma'am, kaning may bulak, may tubig, may tagaan may lubido kapunuan, diya og sa likod, kay dili pa man mabalay. Limonsito do kapunuan, baboy nga paanakon para daw kuan kinabuhi, manok nga do nga dagko, magipanghatag sa umpang kinabuhian. iya kaming gituyok sa tibuok proyekto. Gipakita ang karaang multipurpose building, ang kooperatiba, eskwelahan, ug ang Poso Negro nga hangtod karon ila pang magamit. Alang sa mga mulupyo sa Bliss, usa ka handumanan ang ilang mga panimalay gikan kang Marcos Sr. ug sa iyang asawa nga si kanhi First Lady Imelda Romualdez Marcos. Ug syempre sa pagdagan sa ilang anak nga si President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr., ilang gihatag ang ilang suporta ug malipayong gidawat ang kadaugan ni Bongbong Marcos isip mosunod nga presidente sa nasud. Mao pa kuno kini ang original nga Bongbong. Mao kini ang original nga portahan. Mao kini ang original nga salog sa Bagua Playa Community Association, proyekto nga gihatag sa kanhi Ministry of Human Settlement. Kung imong tanawon, no, giunsa pagpreserbar mga kawayan nga sinasa, kumpleto ilang balay. Pero matod ni nanay, wala siya natagaan og oportunidad nga mapaayo ang iyang balay tungod sa kawadon. Apan, ilang gihandom ang paghatag sa maong proyekto. Kung imong tanawon kompleto, duha ka kwarto, naay gamayng sala ug naay kusina. Sa pagdaog ni President Ferdinand Bongbong Marcos nang hinaot ang mga taga Bagua Playa o taga Bliss
nga daghan pagmatagan og proyekto ang gobyerno, daghan pagkatawhan nga nagilaid nga tagaan og balay nga susama sa gihatag kanila niadtong 1978. Kami nang hinaot nga madungog sa bagong liderato ang mulo sa mga katawhan, labi na ang nanginhanglan og pabalay. Ako si Edith Kaduayan, News 10 Philippines. Stay safe!